and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Padayon ta sa atong sugilan. Laaya ko di mo lab. Di day kaganahan nga magkabate siya kung tingog. Kisabay kanahan nga naglagot pa man ko nimo sa imong gibuhat kapi eh. Kipanghampog ko nimo. Sorry na good. Sorry na ba? Sina, unsa may akong buhaton aron pa sa hiloon ko nimo. Okay. Aron mapasaylo ta ka. Gusto ko manglakaw ta karon. Og ang imong motor lang ang sakyan ta. Kana lang di ay. Wala problema. Sige, asam ta mag-date. Mapatag na ko sa usa ka fortune teller. Sa? Magpatag na ka? Magpailad sad ka ng mga tawhana? Ingon anak kaubos ang imong pagtanaw sa mga manalagna. Wa ko'y pagtuuan na nila. Kay mga mangingilad man na. Hukhukan lang ka na nila. Maupa? Og nganong nakasulting man ka nga mangingilad ang mga manalagna? Ha? Kuan ka nang mo ginang tinuod. Gusto pa kong ilaron ka ni anak nila. Pero di ko nila madaoy. Ang angay ng mga managna, bitayo na. O dili ba, ipapreso. Ama ba? Pwes, dili na lang ta magkita. Bye! Hello. Oy, Karina! Hello? Hello? Hala. Saan to nasuko man? Ang tawag na nag-uusap eh. Bay, noon sana mo ka? Wapam ka pa dahil kaon niya? Ayaw nagsaba. Simple ka? Ayaw nagsaba dia. Ano man? May problema ko na. Hello? Oh. Naman? Di naman magkontak ang cellphone ni Karina. Unsa? Lahir kita na niya sa ana na ko. Lahir kayo. Di ni mahimo. Kinahanglang magkontak ako siya usab. Mao rin na hinungdan nga imo nang gi-off imong cellphone. Oh, magkalagot magod kayog sinultuhin sa Miko. Angay lang ko nung ipapreso ang manalagna. Ang bitayon. Unya. Unsa man nahibaos Madam Rosario ana? Oy, gisultihan ako. Naglakot lagi to si Mama Rosario. Pero sa among gisabutan, dili man makaikya si Miko niya. Magkita sila karon si Mama Rosario ug tuan na si Mama sa tent. Ni plastar na siya. Unya. Unsa man na imong cellphone? I-off lang gyud nimo? Uy, unsaon man taw pagkontak atong Miko kung naka-off na? Sige na, i-on na. Laniya igis pagkaon sa? Hasta plato gud may kanon. Nindot ikaon basta may gugmata ba sa? Ayaw magdi ko daw pasuyaon diya, Belrin. What na mo ka pasuya ah? Igo man kumisulti nimo sa akong gibati. Magkalagot ka. Gipasuya ko ni mo eh. Kaon lang una, kaon. Huy. Unya ta maghisgot og balik anang Karina. Unya na tawag kag usab. Pero nganong kaaway mo mo? Ano yung mag-away? Aw. Nasuko lang siya kung gisulti niya, oy. Nga? Siya masad God. Sa tanang gustong lakto na mo, ang pagpatagda mamanggod ang iyang nauna-unaan. Unsa? Muto ko sa nagtagna-tagna si Karina nimo? O lagi. Pero basta kumibaw. O gusto ka na siya magpauban ako dito ron? Ug mao na suko siya kay di ka mo tuog tagna. Maugyod. Ala, kami di gyapon ang parisyon na ng imong Karina. Isa. Pagtarong niya, ha? Nagtinarong dito ko. Tanawa na good. Ganahan siyang magpatagna. Unya ako, kay ganahan sa kong magpatagna. Mong parisyon gyapon me. Hilom niya, oy. Problema na minuong ko inida. Masig na suko nga kung gisaway siyang pagkahilig sa pagpatagna. Hindi na ba mo tubag tawgon? O di, it-takes na lang nimo. Oh, tuod no? Gusto. Uy, Ako naman ay kamaunon, ikaw naman ay di. paragon. Unsa man? Ano, ikaw may nagsigdiktar sa kong buhaton, ha?
Wa mo ka may bawas imong buhaton. Natural. Imo mo giaway mananagna bay. Gigaba. Gigabaanon ka. Gabaan. Pero tinuod mo siyang mangingilad siya. Aw. Di ka kasugto na ng karina nimo ano. Kay mo supag-supag pa ka. Uyab na lagi. Uyab na me. Sab kasultihan di ba kakasabot? Ikaw good. Certificate po ko sa akong mahal nga ana. Wa gimi problema. Ako lang ning i-text be. Hala na! Nag-text na! Basahan na. Gisapot ko ng tawa na. Okay. Ako basahon ha. Love, sorry na. Go nata sa manalagna. Ah? Ya, saon man ini mo? O tubag gaong. Tubag ka diha. I-text niya. Ingna. Nga sorihan ang naong mong pangit. Sa? Sigurado ka nga mao niya ang gusto nimo nga akong i-text niya? O, lagi. Mauna. Sige na. I-text na. Oh, mitubag na. Kusgag basa. Ano may bawas ko kung sige bati niya para nimo. Oh, paminaw ha. Kusgag. Pasahan ko. Oh, kusgag yun. Surihan ng naong mong pangit. Nasuko na ginani mo. Klaro kay nga, di na siyang ika-29 nga babae sa mong kinabuhi. Mihupas matingay mong lana sa babae, bay? Nihupas sa sila mong lana. Ay, nagugug yaga-iga, ibay. O man ka yaga-yaga eh. Klaro kay naglisod ka ng ana naman, mong Karina. Kuan bay, ama-amin na nagmaayo. Akong lula bitaw. Tiguan na ng imong lula, oy. Wala na'y kalibutan sa mga kinaiya sa mga babae karon. Labi na din sa syudad. Oh, ikaw. Pero, naganda magtiayon sa amo nga nag-away. Nga akong lula mo'y magkauli. Kay, may naman tambag akong lula. Unsa? May tumutambag sa lula. Oh. Kining, Naman. tinuod ka, bay? Oh. Bay, tinuod ka? Oh, tinood lagi ka bunga-bunga. Sige ko no. Kung siya kay kasulti si mong lula kung mahibaw siya ninintabo na ko. Aw. Kung doon ay ba na nga makasag-asawa, moingam dito siya nga, Andoy, kung magkasagas, mahimo ni mong uyab, mangayo kag pasaylo, og musimba gyud ka. Og musaad ka sa imong hinigog mga maningkamot nang dili magkasa. Mura na iyang gisulti? Oo. Pero ako pa nimo, imong ingon na kanang imong Karina, nga, mituo na ka sa imong amigo, nga mao ako. Nga doon ay mangingilad nga manalagna, og doon na sa dili. Oh, ha? Ha, usay ha. Oh, sige. Akong suwayan ng imong tambag. Sige na. Tawag na siya gusab. Hoy, ana. Lili biya maayo nang magpadakas imong kalagot anang Miko. Kay mapildi yung kasi yung away, ana. Makalagot magit kayo na siyang sinultihan ko. Howd kaayo. Nakonsumisyon dyan ko. Oh, inhale, exhale. Inhale, exhale. Okay. Okay na ko. Okay na ko. Kalma na ko. Sumba. Kan na yun. Ay, saman. Masahian ako imong boko-boko. Ha? May pa. Masahe na yun. Nanghid pa man ka. Uy, sige na yun, masahe na yun. Diyan, daghan pag-istorya, uy. Masahe na yun. Siya na na. Hala. Karon ka. Ganun na nawag pa man ka. Dili man ka kaganahan nga mauban ako sa manalang na. Ha? Sorry na good love. Nagsulti mi karon ng akong amigo. Nalamdagan ang akong una-una. Husto si Bay Aldrin. Dunay mangingilad nga manalagda, doon na siya dili.
Sorry na, pasaylo ako ha. Maayo pa ng imong amigo. Kay kamao pang musabot sa akong gusto. Akuan. Unya, unsa naman ka, love? Okay ka na? Makiguban ang kanako sa manalagna. Okay. Ay, salamat ka na. Ulianan ka. Isaada ko nimo. Di na ko pati kag supak nimo. Sorry nga. Wadayin ko magkasabot nimo, ha? Sorry, ha? Okay na. Sige. Pick upan na lang ko sa fuente. Ha? Puwente na, sab? Nga naman. Dili ka ganahan nga mo ana og fuente. Doon na kay babae diha. Ha? Uy, babae ko taon. Sige. Hapiton ti kas puwente. Unsa mang orasa? Sama ka? Bay. Sama ka? Bay. Ngigaw? Unsa si mo tanaw, ha? Unsa si mo tanaw? Sama. Gwapo na ba ko? Oh, gwapo. Gwapo na. Gwapo na ba ko? Gwapo eh. Ay, nagsupak-supak kay mong uyab ha, para di na masuko ni mo. Oo, manoy. Manoy. Gamit sa digaw sahay, no? Labi na imong lula. Bisan wa siya din, eh. Yun. Tanawa ko. Giswerte ko karon. Lipay kay ko nga nanag ko uyab. Maminyo ni ko ini bay. Oh, mau ba? Kalimtan lang din nimo katong ana nga nagda sa sing-sing si mong lula. Katong si Ana Bakang. Oo, no. Si Ana Bakang tuod. Si Ana tuod. Ang sing-sing ni Lula tuod. Ay, bahala ka rin. Pag-drama diha, eh. Kaya ako, makig-date na ko ni Karina karon. Bahala na lang. Kung di ko ganahan anang tagna-tagna. Tito, unsi tan-aw ni mo nako. Guwapa kay ka mong gisulo, bro. Karsones nga maong og nagputi kag long sleeve. Dato kay ka. May jacket ka pa. Angang, kinahanglan nga magtuog gid siya nga dato ko. Nya, kay auto ron. Dili di may mo magtaksi ang dato. Ha? O sige na, babay na. Makig-date na ko sa akong kaaway. Pastigaon na mo karon ang mata ni Miko. Wala. Kuha na gini ko rin si Karina. Di gini na ko buhian, kundi bulagom. Di na magpaubos kumayo karon. Aron masod siya sa kong mga laang. Di lagi ko sa puwente. Bakol ba sa bila? Asam ka din padala kong bayana. Hain magkasya. Anilang ko magpaabot ni Karina din, eh. Hain magkasya. Ni anak ko sa fuente. Naarang salpahis ay. Naguna di ay siya kapot ako din sa fuente. Nay, lugar lang, Nay. Complete ni oh. Imo na lang sukli ana. Salamat. Hello? Oh. Hello, love! Salamat nga niya nagyug ka. Dali na. Agkas ako motor. Okay. Okay, let's go. Asa man ta? Sa akong kailang manalag na. Doon ako'y gustong ipangutana niya karon. Ha? Bahin sa usam ng imong ipangutana sa manalagna. Bahin sa atong relasyon karon. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!